Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 20 na tanong mga ka-listeners, mga ka-followers. So diri pa ako masahon ning naay nag-comment no si James Sabero. Shout out the idol no sa Mansawan, New Bavista, Don Victoriano, Yongbian, Misamis Occidental, Mindanao, Purok City. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat sa aking paboritong channel. Present na naman. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw, James Sabero. Salamat kayo idol no sa pinaminti ng mga pagpaminaw. Kada upload na ako na adyo ka no. Salamat kayo. Ang pilya Pirmino, James Sabero, idol, shout out diha. Pagkaroon no, dito maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 20. Si Andre o si Ethan. Really? Yes, Professor Chaz. And our job is to carry out everything to support our agenda to roll the wanderer. Nikolai. Remember this. All of you who help in achieving our goals will be seen as fortunate, for you will be counted among the elect. Mabulahan kaming mitabang aron magkabot ang inyong tumong Nikolai. You mean to say, Nikolai, there are many of us helping. Yes, you're one among two scientists and inventors who contributed to the success of our goal, and that you deserve the prize. Gisayran ako ni Nikolai nga nahimuot ang mga kadagkuan sa kalampusan nga imong nahimo, bravo. Mako ba, Professor Charles? Good job. Salamat, Professor. O gabi mo. Karon, kumbinsido na ko. Kadili lang yun ay istorya nga akong nadunggan bahin sa maong pundok. Kay ako naman yun mismo kininga. Ako ning napamatudan nga kontrolado gid ay nila ang dagan sa kalibutan. Kontrolado gid ay nila ang tanan. May Zoom meeting unya di ay kami nga pagahimuon sa tanang mga scientists and inventors nga ubos sa ilang kamanduan alang sa sunod nga lakang namong pagahimuon. Si Engineer Andre Morten, Professor, at mausab siya sa paghimuon ninyong Zoom meeting. Unsa? Si Andre Martin? Oh, shit! Ngano nasuko ka man, Professor, nga nakadungog sa nga ni Andre. Mangutana ka pa ba kung ngano? Ha? Bravo! Nasayod ka na giisip na kung mortal nga kaaway ang iyang professor kanhe dito sa kauluhan nga si Professor Jeronimo Villa. Og ipanumpa ko na ngang si bisan kinsa nga may kalambigitan sa animal. Giisip ko sab nga mortal kong kaaway. Ug ilabi na nga si Andre na mismo ang mipakauwaw kanako atol sa katapusang konbensyon nga atong gisalmutan. Kalma lang, Professor. Dali na madaw, kalma, bravo. Kay makadungog lang gani ko siya nga dili ko gyud kapugnan nga mosurok ang akong dugo. Wa ka man tingali ang ay pang ikaselos ka niya, Professor. Ilong, bravo! Ayaw ko ginsulto, ha? Wa ko ikaw insulto, ha, Professor. Ang ako nga buot ko lang ipasabot nimo kung ano nakasulti ko nimo kani bahin ani. O gano? Professor Charles, giila o gidaig magtuod si Andre sa kadaghanan sa mong konbensyon nga atong giapilan apan ang dungog ngayon nga angkon wa
ra sa abog sa kalampusan nga imong naangkon sa pagsagop kanimo sa mga elitista. Dili ba? Bravo! Dili ba, Professor Charles? Correct! Gusto ka, bravo! Wa ka man ma-recognize sa mga tao nga nanambong na tumawang event. Sa mga taong misaksi via net sa tibuok kalibutan, apan ang mas miatag kanimo og bili, ang pundok ka nagkontrolar sa kalibutan, Professor. Ikaw na yun, bravo! Ikaw na yun, bravo! Karbo og dako na kundungog, Professor Charles, nga ikaw mismo ang akong inventor, nga ikaw ang akong Ako ang imong Diyos, bravo! Ako ang imong Diyos! Oh. Unsa karon, bravo? alarma, Professor. Buang! Nasayod kong alarma! Apan unsay bot ipasabot o mensahe na ining gipaabot! RFI, Professor Charles. Oh. Radio Frequency Interference. May signal nga nakadisturbo sa akong system nga nakahinay usab mismo sa akong signal. Unsa? Unsa nga signal? Dili na ko maapa sa pagsabot, Professor Charles. Kaya very disturbing yun kini o nakahinay kini sa akong reception. Shit! Shit! Ug din magikang namang signal. Din, bravo! Siburin kita. My God. Tanawa, Andre. Mao ba ka ng aswa nga ito nakita diin magikan ang explosion? Mau ka na, Fira. Ladies and gentlemen, we're preparing to land. Please remain seated and secure all gear. Mutong panahapit ka ni Chopper nga itong giluwanan, Fira. Oh, Andre. Andre, Oh, Piran. Nga no? we have the coordinates of the suspect who bombed the building. Unsa? Sigurado ka, Ethan? Yes, Andre. O sa gisulti ni Ethan, Andre. Wala ko maklaro tungod sa kasaba sa engine ng helicopter. Natutulanan ni Ethan ang dapit. Nga mo tangan sa responsable sa pagpamuma, Fira. Unsa? May kay nakuha mo na ang maong lokasyon, Ethan. Pero, ato na nato istoryahe sa ubos, ha? Ato nato istoryahe tarong. Ang kinatibukang detalye na ng imong nakuha nga dita. Kung makatugpa na kining Chopper. Okay, Andre. Kinahanglan nga manubag siya na ining krimen na yan kay mo, Andre. Diin daghang inosenteng kinabuhi ang nakalas og na biktima. Kinahanglan yun, Fira. Kinahanglan yun. Kinsa magiging ang suspek o responsable sa maong terrorist attack. Mga wa sila'y kaluoy. Wala gisama nila kasalpahis. Police Officer Candice Gomez. Ikaw gisangki. Garaon ka gikaayo da. Wala ba ko sumod? Ay, good kayo pa. Ben na yung mga kaseryoso, Gomez. Daga na kayo tang problema ron kita atubang mo niya. Mag-ining mo ka pa, ana. Samot. Kinsa mo ko ni malipay ining nahitabo karon sa ato, be. Nakadaghan taon sa mga biktima sa bombing. Uniha, gawas ko pagin mahibaw kung kinsay responsable o suspect o mga suspect sa maong hitabo. Daghan pa taon kaayo ang missing. Mayo lang unta kung mga buhi pa sila. O natabunan lang sa mga debris.
atol sa pagpamumba. Maong nagpadayon pa ang search and rescue operation dito sa site. Mo lagi, pero di tagon magpalabi o magpadatama. Kay kon, may baw kay ng latest na kong ipaibawa ni Moron. Murag bubalik yung sandag ni Mnahong. Hilom, oy. Kaya naman di ay. Unsa man ko ni latest? Unsay latest? Si Engineer Andre Martin ug ang iyang humanoid robot nga inbensyon ba? Si Ethan. Ni asa Cebu. Oh. Dili lang sa pagtabang sa search and rescue operation, apan sa pagtabang usab sa pagkila kung kinsa gyud ang responsable sa maong pagpamumba. Unsa? Tinuod ka, Sangki? Tinuod ka, Serge? Awa lagi, awa. Daan pag ko. Kalito ka sa nagang naway. Saman, tuwa na ba karoon sila sa site, Sangki? Ha? Tuwa na ba sila si Engineer Andre Martin o si Ethan dito? Hatuan na ba? The explosion rocked the main business area of the city and was triggered just after the man with a foreign accent. Tanawa, bravo. Gawas nga blanco pa ang mga otoridad sa imong gihimong pagpamumba sa maunga pag-o nga 5-star hotel. Nagkapuliki silang tanan. Nagkapuliki silang tanan sa search and rescue operation sa site. Anaaw sa'y umabot ng mga foreign nationals gikan sa nakalanlaing dapit sa kalibutan, Professor Charles. Aron mutabang sa kagamhanan sa pagpangita sa banpang mga biktima nga missing. O ilang gilauman nga mga buhi pa apan Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Atol sa eksplosyon. Ug kining maong hitabo, bravo. Masundan pa. Kinatala na kining daan sa master plan book. O Professor, o nagpaabot lang ko sa inyong go-signal kung kanus ako na usab. Himuon ang laing pagpangataki. Buang. Wa kagyo sama kasalbahis, bravo. Kung salbahis ko, Professor, mga suwa na gay makalabaw sa kasalbahis sa tao nga nagmugna ka na ko. Dili ba? Kung ka na ba o ikaw? Ikaw, Professor Charles. Buang! Buang! Tanawa, Professor. Tanawa kung noon sa kanang suling next ubos sa TV na gitawag nila new ticket. Tanawa, Professor. Kalabot ka na ni Andre o ni Ethan. Tanawa. Oh, shit! Bullshit! Ana kuno sila din sa Cebu, Professor Charles. Aron tabang dili lang sa search and rescue operation. Apan sa pagsulbad usab sa terrorist attack nga wa nila masayri nga ako ang nagimo. Sige, tanaw ta kung unsa ang mahimo ni Andre ug sa iyang gipasigarbong humanoid robot nga gitawag niya si Ethan. Tanaw ta, bravo! God, tanawa ka ng ground zero, Andre. Pagkagrabe na inang hitabo. Ingon sa wag kinikalain na itong pagkahugno sa Twin Tower dito sa New York City. Gitawag itong 9/11 terrorist attack. Wala gyud samak salbahis sa tao o mga tao nga mahimo ini. Wala gyud Fiona. Nagdinaganay o nagkaguling ang mga rescuers sa unahan, Andre. Pero may naugkat na usab sila mga biktima. Ug hinaot nga may buhi pa sa ilaw nini mga debris sa building. Nga natumpag tungod sa eksplosyon. Andre, dili na ko kaya nga magtanaw ini. Kaniya pang ingon sa gihigla mga akong dugan yung nagtanaw sa mga bitimang naugkat o nagamatay. Fiona? Fiona? Hindi na ko kaya. Naglalang akong kabuhis ako nakita din sa palibot. May tingali nga mauli ko na sa bahay, Fiona. Gikan pa kita sa biyahe. Ug naibaw ko nga fatiga. Kinahanglan ka nga mapahuayaw na dito. Ug dili sad maayo nga ni Academy. Sorry, Andre. Buot ko mutabang sa mga rescuers. Pero dili na ko kaya. Dili yun. Tawagan ko si Mark. Aron kuhaon ka din ug mahatod ka dito sa bahay. Yun na, si Ethan na ito. Tuod, wala ko magkakita ni Ethan.
Ina, Andre? Tanawa, si Ethan. Si Ethan ka na, di ko sa naglupad nga may dang babae nga nagkadugo og buhi pa. si Ethan, mitabang na din siya sa search and rescue operation. Professor Charles! Professor Charles! Ano, Bravo? Kasaba ba nimo? Tanawag ning live bait sa Ground Zero, Professor. Nagpakita sa TV. Tanawa! Ha? Unsa ka na buot mo ipakita na ko, Bravo? Unsa ka na, ha? Si Ethan ko na, ang Ethan ko na ni Andre Martin na mitabang sa rescuers. Sige, dili ba? Siya ka na, Professor. Si Ethan ko na. Dili ba? Damn it! Unsay gihimo ni Andre kaniya? Nga daw, magkalupad man siya og ingon sa mukilab lang ang iyang kakusog. Nganong dili ako makahimo sa masayang nahimo, Professor? Ano man? Ah! Hilom, Bravo! Hilom! Oh, shit! Ano? Dali ko makadawat nga lupiig ko ng kusama kang Andre nga gipakasama kong new fight sa siyensya o pagpang-invento. Dili! Pero nga makahimo man ka ng iyang Ethan sa pag-levitate o daw paglupad sa ere. Ngano man! Damn it! Professor Charles. Oh, ngano naman sab, ha? Shit ni mo, shit! Ngano, Bravo, ha? Ngano, animal! Ngano ba, Bravo? Unsa naman sa imong tuyo nako, ha? Si Nikolai Gatti, Professor Charles. Siya ka nang itawag. Ano ang makita mo sa hologram display or virtual screen? Oh. Professor Charles. Nikolai, you called out via hologram. Yes, Professor Charles. Simply because I was not pleased with what I saw at Ground Zero. Huh? Oh, what do you mean, Nikolai? See what Andrew's humanoid robot Ethan is doing. I will show you the clip and see for yourself. Take a look, Professor. Oh. He's a traitor to us, Professor. And Ethan is a traitor to us. Damn! You have to do something to stop him, Professor Charles. He's a serious threat to our success. Ug unsay buot mong akong buhaton, Nikolai? Ako ang patyon si Andre. Lakip na ang iyang invensyon nga si Ethan. I mean, do you want me to kill Andre and destroy his invention, Ethan? Is this really what you wanted, Nikolai? Ang Professor Charles nga patyon mo si Andy. Ugon mo ang iyang gipanghambog nga Ethan. Aron nga na si Bisan Kimsa nga maghimo og mansa sa imong dungog nga iyang gigubatungod nga ng Ethan, Professor. Ha? Shit! Oh. Shit. Nalakip usab ka na sa nasud sa kong una-una, Bravo. Apan natandog ang akong garbo sa nitabo dito sa konvensyon. Hinungdan, daghan kong buti pamatuod para sa akong kaugalingon. Kaya nagtinguha kong angay nga masaksihan o mapamatudan mismo ni Andre nga ako rin ang labing hawd o pinakamaayos sa tanang mga scientist o inventors sa tibuo kalibutan. Buot ni Nikolai nga patyon mo si Andre. Ugon ka ng Ethan. Nganong dili mo man buhaton, Professor. Hilom! Nasultian ko na ikaw. Nene, nasulti na nako nimo ang rason. Mga pasagdi ko, Bravo. Ayaw kong tudluoy sa angay kong buhaton. Kay ako ang imong Dios. Ug binuha tulang ikaw. Nagkasabot ka, ha, Bravo? Apan nakita na nimo, Professor, kung unsa ang nahimo niya ng Ethan. Ingon sa wa siya kalainan ni Superman nga miluwas sa mga biktima nga nataka ilawom na nahugno nga 5-star hotel nga akong gibumbahan. O gidaig siya sa tanan nga nakakita sa iyang gihimo. Nadugang ang kini sa imong kawawan, Professor Charles. Hilom, Bravo! God, kadagan sa mga biktima nga buhi pangan naluwas ni Ethan ikan sa katrap ni ini sa mga debris sa building nga may collapse. Isir kayo ng paghimo ini ug nagkadayag kaniya ang tanan. Si Andre, nag-video call siya.
Hello, Andre? Hello, Fiona. Nagmonitor ka ba sa live feed karon diri sa Ground Zero? Oo, Andre. Og nasaksihan ko ang mga maayong buhat ni Ethan. Gawas nga, daghan na siya og naugdan nga patay nga bitima. Apan daghan usab siya naluwas nga mga buhi pa nga na-trap ilawon sa Micolapse nga 5-star hotel. Oh, Fiona. Og napamatud-an sa tibok kalibutan. Gawa na to gamitan sa dautan nga tumong ang modernong teknolohiya sa artificial intelligence pinagi kang Ethan. Oo, Andre. Og dako na kong dungog ang imong kalabusan. Sa bugto mong tinguha sa pag-ibig kang Eran. Igo lang ko nga naghimo sa angay buhaton, Fiona. Og iyon, kanang babayo na asal ko ni Andre. Dili ko mahimong masayo. Ang pulis ka nang magdaday ni Andre. No. Hello, Fiona. Akong ipan o ituyok ang akong phone aron makita mo ang... Oo, sayo di ko. Nganong nabaduol naman sa siya kang Andre. Anong sumpa? Balik mo lang napitol si Fiona. Engineer Andre Martin, sir. Oh, yes, it's you. Yes. Engineer Andre Martin, sir. Police Officer Candice Gomez here. Yes. Huwag ko malimutin mo. Mayo kay niya ka usab dahil din sa Ground Zero. Yes, sir. Gikinahanglan ang atong serbisyo para sa mga biktima. Pero, dili pa kay kudugay nga may abutin hi. Kumusta, sir? Dawat na malihog ang akong kamot. Okay. Thank you, sir. Ay! Sorry. Ethan, kumusta? Hello, Ethan. Police Officer Candice Gomez, dili ba? Yes, Ethan. Nasaksihan ako ang imong dakong tabang sa mga rescuers karon nga ani sa Ground Zero. Thank you, officer, but excuse me. Well, okay, no problem. Andre, nasinatin ako nga adunay radio frequency interference. Usa ka unwanted signal nga buot mo hamper sa akong system. Unsa ibot pasabot ni Ethan? Din gikan ka ng maong RFI. Din kini magikan. Ang frequency nga akong na-detect sa sakay pa kita sa chopper paingon din sa Cebu. Paura usab ang buot mo hamper sa akong system. Mo ba? Unya, kumusta man ang imong system, Ethan? Makapikto ba o makahatag ba kinig kadaot kanimo, Ethan? Wa kita angay nga kabalakan bahin ini, Andre. Kay kung doon na may mapiktahan o mahatagan og kadaot nini, sila ra usab mismo nga buot mohatag og kadaot kanako ang maproblema. Tungod sa kaugalingon nimo nga program nga auto-counter attack sa mga unwanted interference nga mahimong ako masugatan. Diin, mahimong mo resulta sa pagkadaot sa ilang memory o database. Excuse me, Officer Gomez. May hinungdano lang may panagsultihan si Ethan o sa mga opisyal sa kapulisan. Okay, Sir Andre. Pero kung may buot gani kang patabangan, makontak ko nimo anytime, sir. Magkalawang ka, Officer Gomez. Salamat. Salamat usab sa inyong panabang ni Ethan, sir. Excuse me. Sige, sir. Ethan, nasigaw. Nagpaabot ka na ko ang mga kadagkuhan sa kapulisan dili sa Cebu. Okay, Andre. Unsa man katong ilagi pa ng sultihan? Kung wa ko masayop. Murag related katuning papangatake sa terorista dinhi. Pila na kay gayon nga na-meet ako personally si Engineer Andre Martin. Ug sama sa naandan, wa gid siya kausapan. Dalaygon gyud kaayo siya. Kay bisan pa sa iyang naabot karon. Masinati mo paghihapon ang iyang pagkahambol o pagkabuutan. Ug mao kini hinungdan nga daghan jud ang naka-admire niya. Gomez! Si Sir Sangki. Gipakita ka sa team leader, Gomez. May importanteng o dinalian kay kitang meeting. Okay, sirs. Oh, bravo! Unsa na hikabo? Unsa karon? Professor, mo hinagid ang akong system, Professor. Bravo! No. Kung mao, kinahanglan i-shutdown ko ikaw aron di masunog ang kinatibukan mong system. Shit! Kinahanglan ma-shutdown ko ikaw, bravo! Kay millions ang mauusik nako kung masunog ka, animal! Kinahanglan ma-shutdown ko ikaw! Kabugat mo, bravo! Kabugat mo! Shit! Pagkabugat mo, animala ka,
No. May ganay kay dali ko siyang na-shutdown. Kay kun wa pa tingalig. Wa pa na akong madali. Dako yun ang posibilidad nga masunog kini tungod siyang kainit. Ug di na mapahimudsan. Ug mausik lang. Shit! Mayo lang away na damage na ini nga software. Kaya kung may tabo magkani gini, di lang mawa ang dakong kantidad sa akong kontrata sa organisasyon. Wa na usab ako'y magamit nga ibatok sa Ethan ni Andre. Wa na! Wala yung makisturbo na ito din sa suditan. Dali, sudsuban. Share rin ako, kung unsa ka ng tanan mong nag-gather nga data bahin na itong na-track mong responsabli sa pagpamumba din sa Cebu. Niya kini ma-store sa akong system, Andre. O dili na kini mawa pa. Bisa na ang data nga akong nakuha samtang nagpaingon kita din sa Cebu. Luwan sa chopper. Mayo. By the way, nagpaabot ang mga opisyal sa kapulisan o kasanduluhan sa mga impormasyon nga itong mahatag kanila labot sa responsable nga pagpamumba. Kaya ron maplanuhan kini o mapahigayon dayon ang dinaliang aksyon labot nini. Okay, Andre. Pero gusto ko nga isay-say mo una kanako ang tanan yun. Labot nini. Gikan pa sa una ni mong mga nag-gather nga mga informasyon down to the latest. Okay, Andre. Pamati. Human ko matrace ug makuha ang IP address sa maong frequency ug signal, Andre. Kalit man tuod katong naputol. Apan wa mawa ang mga coordinates ni adto. Hinungdan nga mahimo nato kini nga ma-refresh anytime. Mayo, Ethan. Ug sa pag-abot nato din sa Cebu, kay nabisi kita sa pagtabang sa search and rescue operation sa mga biktima sa bombing nga natrap sa nahuglong nga building. Kalit nga may mga signal ko nga na-monitor nga nag-track ka nato. Ug na-identify ko dayon kini. Nga susama gihapon og IP address sa frequency nga sa ako nang gikaingon nga mao ang responsable sa pagpamumba. Bi-attempt kini sa pag-hack ug misuway gani sa pagguba sa atong system. Apan tungod sa nakaprogram nako nga auto-counter attack, ang virus o malware nga buot nilang isend kanako misumbalik kini nila. Nakaron kay wala na ako kini mamonitor nga may signal o frequency pa sila. Dako og posibilidad nga naunay sila sa ilang gipada nga virus o malware nga posibleng hinungdan nga totally down na kini. Kay more than 1 hour na ang nakalabay, wa na ko makamonitor nga working pa ang maong signal. Negative na, Andre. So, mas taas ang porsyento nga nagguba ang ilang system, Ethan? Dako gid og porsyento nga mao kana nahitabo. Kay once nga naka-counter attack na kining maong program nga niya kanako, pagkahatag kini kainit o overload ngadto mismo sa mga unwanted frequency or signal nga buot mohimo og kadaot sa akong system. Nga mo resulta gyud sa pagkasunog o pagka-damage nila totally. Kaya kung dili dayon nila madali ang pag-shutdown sa main sa ilang unit or ilang database, maguba og madamage yun ang tibuok nilang system, Andre. Salamat, Ethan. Sabtan ko na tanan. But this time, mayo nga makahatag kitag data sa mga otoridad nga mo'y angay na nga muhimo og ginaliyang operation. Shit! Bisan bugnaw na kayong aircon din sa laboratory, apan na. Wa, pagirmawa ang kainit sa tibok system ni Bravo. Labi na gyud ang iyang mga hardware nga naka-install niya. Yun na. Rabag may nanimahong sunog. Nining iyang kinitibukan nga circuit. Damn it! Ang ako lang ko nasunog nini o baka nag-short circuit. Kinanglang masubay ko dayon kini. Kitingalig.
may ipabuhat na usab uni ang taas nga manginahanglan ni Bravo. Unsao na lang. Oh, may nag-video call. Bullshit. Si Nicolay Gatti. Wag yun siya magpalibak. Stilan, unsa magayang toyo. Nagpanagana naman hinoon kong tubag niya. Para na. Tupagon ko nun siya. Katingali og may buong o baka masuko kung i-ignore na ko ang iyang tawag. Hello, Nicolay. What's wrong with you, Professor Charles? It took you so long to accepting my call. I'm so very sorry, Nicolay. Because, I have a little problem here. Forget about your problem. Forget about everything. What is important is your duty and commitment to the decision. Or else you will pay the price for that. Is it clear? Yes, Nicolay. And again, I'm so sorry. Listen. I'm listening. You need to do something now. You need to eliminate that Andre and eat him. Pati yung si Andre. Are you listening, Professor? Yes, Nicolay. Meet Professor as soon as possible. Sorry, Fiona, pero di pa ko magkauli des bay. Kay namin naghang gibuhaton diri sa Ethan, kauban ng mga pulis. Kinikabahin sa pagpangita sa responsable sa pagpangatake diri sa Cebu. Mga usa ka oras sa mao diri, Andre. Di pa ko magkasiguro kung unsa gyud kaming oras sa magkauli sa Ethan. Pinumduman ko sa ikaw, ha, nga ayaw pagawas bay. Kay wa kita nasayod kung aduna na sa ilaing may tabo. Managana lang ta. Kauban mo ang mga pulis. Lakip ba usab katong nag-idol nimo nga police woman? Katong police officer Candice Gomez? Makauban ba usab nimo? Ha, Andre? Usa na sa kanang ipanulti nimo? Unsa ning gipanulti nako? Nangutana ko nimo. Ngano? Dili ba day ko mahimong mangutana kung kinsay imong ikauban? Sorry, di ko magigluntong ini mo, ana. Basta kimawara to nga kung tuyo sa pagpanawag. Sa pagpahibaw ni mo nga dili na yan kumauli niya. O di ko magnagagstorya. Kay bulawanon kayo ang matagkutlong nga mulabay. Bye. Fiona. Bye. Bye. Dili ko lagi tuyo. Batiyon dyan kong selos at tumatayana. Labi na nga maoy ako na matigdan nga mangitagin siya pa ang nga maduol kang Andre. Pinoy. Mahimong hugaw natin nga rin ako una-una nga ito niya. Pero sa iyang purpose nga magpaduol magit siya ni Andre. Sa iya rabagin nga pag-adulas o pagpanatik ni Andre o aduna siya laing to. Sa pagka-humanoid robot ni Ethan. Di lang sa iyang appearance nga makaingon ka mo nga wag yun si kailangan sa tao. Sa iyang tingog og sinultihan. Sa pag-analyze sa bisan unsang butang. Sa pagpangitag paagi sa bisan unsang problema nga iyang masugatan. Kanang tanan, ana-ana kaniya. Mahimo may mga butang nga kaya sa tao nga dili niya kaya. Apan mas daghang butang nga dili kaya sa tao nga mas dabaw pa ang iyang mahimo. Kaya sa pagkatinuod lang, ana-ana ang hapit tanan program nga samag yun sa utok sa tao. Nga maantigong mo bana-bana, mo analisar. Mahimong mutultol sa mga dapit gamit lang ang iyang radar type tracking system. Sa pag-recall sa mga panghitabo pinagi sa enerhiya, pinagi sa frequency, sa magnetic field nga naa sa tanang butang nga may kinabuhi. Ug bisan sa tanang butang nga ana, makita ro sab natos palibot. Kay suma sa mga eksperto sukad pagid kaniadto. Labi na ni Nikola Tesla nga akong gituhuan nga mao gyud ang father of all the scientists sa kalibutan. Kay ang paglambo karon sa teknolohiya, sa siyensya, saya pa lang nga panahon kining tanan nga naa kanato karon nga makaingon ta nga imposible gyud nga mahitabo. Kani iya nang nadiskubrihan.
Iya nang natugkad ang tanan, nga ang tanang butang kuno ning kalibutan, namugna pinagi sa frequency. Ug usa kini sa akong gibasihan sa gihimo kong pagtuon nga mutangkod na sa 20 ka tuig ang milabay. Ug mao kini ang akong gipaninguha nga masud sa system ni Ethan. Pinagi sa subsub ko usab nga pagtuon kung unsaon sa paghimo og program nga mahimong sa salida ra nato makita. Apan karon mao na ang panahon nga ato na gyud kining mapamatudan. Ug saksi kamo sa tanan nga nahimo ni Ethan. Ug siya ang usa sa replika sa buhing kamatuoran sa taas nga kalambuan sa siyensya. Din kanhi usa lang kapangandoy. Apan tungo sa atong determinasyon, ug nga wa gyud kita kawadi og paglaom nga makaimbento gyud sa usa ka humanoid robot nga iya sa katarong nga sukwahi sa mga salida sa sinihan nga kasagaran gimugna lang alang sa kadautan. Karon nga napasabot ko na ninyo ang angay ninyong mahibawan sa mga kapasidad ni Ethan. Kamu na tingali ang mutimbang-timbang sa tanan kung inyo ba kining tuhuan o dili. Kay bisan to daghan ng gikapakita si Ethan kanatong tanan. Ilabi na sa iyang pagtabang sa search and rescue operation dito sa Ground Zero. Sa pagluwas sa mga biktima nga nalubong dito nga buhi. Sa pag-ugkat usab sa mga igsuon natong biktima nga nakabsan sa kinabuhi. Magkatimbang-timbang na tingali mo. Kung kining data nga iyang gihatag kanato, inyo bang saligan o mahimong basihan sa bisan unsang aksyon aron masikop ang responsable sa pagpangatake dinhi sa itong dapit. Samtang nagsulti kanilang tanan ng mga pulis ug mga sundao kung unsay ang ngayan nila nga masayran. Sa akong pagkako, ngadto sa mga informasyon sa atong gihatag kanila, ang ilang mga mata, halos diri nila gipunting kanako, Andre. Mao kanay ko na matikdan, Ethan. Huwag namakpak silang tanan diyang ila ka ng nailan. Unsay sunod nga lakang tanghimo, Andre? Magpaabot sa resulta sa ilang himuong pag-follow up sa tanantang nahatag nila. Dili man tuod dali ang pag-verify ni atong mga impormasyon nga atong gihatag sa mga kadagkuan. Apan matod pa silang mga labaw. Sa labing madaling panahon, ila din kining buhatan ug aksyon aron kapugngan kung aduna pa may dautang plano ang mga dautan. Siguro ka nga magpaabot lang ta sa resulta niya sa ilang himuong pakisusi. Tingali baya kung may lain na usab nga pagpangatake ang mahitabo. Mao man tuod ang sulti sa regional chief sa kapulisan nga misalig sila kanimo, Ethan. Napanibaw ko nga sa ilang personal nga pangununa nagduwa-duwa gid sila. Ug mabasa mo kana silang tinanuan. Nagsama kita pagsabot, Andre. Inungdan nga dili kita mag-urong, Ethan. Kinahanglan mohimo sab kita kung unsay maayo ug angit ang buhaton aron wa nay laing pagpangatake pang mahitabo. Kadiyot lang. Murag may nagpaniid na to. Ha? Very familiar. Unsay? Naibaw ko nga wa ko masayop. Familiar ang iyang frequency. Ug nga na-register na kini sa akong memory. Sikinsa? Ang dugay na nga nag-idolize kanimo, Andre. Si Police Officer Candice Gomez. Sir Andre? Ethan? Si? Tanawa. Siya gid ka na nagdagan nga nagsunod ka na to, Andre. Kumusta, Officer Gomez? Okay lang, Sir Andre. Thank you kaayo ninyo ni Ethan, sir, ha, sa pagtabang ninyo para sa kasulbaran ining pagpangatake sa ato ang dapit. Igo lang kami nagbuhat sa husto ug angay nga buhaton, Officer Gomez. Dalay gud kaayo kini inyong gibuhat, Sir Ethan. Ayaw kong tawag ka og sir. Ah? Okay ra nako nga Ethan ang imong itawag nako. Okay. Officer, muna lang mi sa Ethan ninyo. Okay, sir. Sa dili pa kami mubiya si Andre. Buhatag unsay gusto nimong buhaton, Officer Gomez. Unsay? Sabay buti may pasabot sa imong gisulti kaniya, Ethan. Go ahead, Officer Gomez. Nagpaabot si Andre sa buot mong pagkakos niya.
Di ba, Andre? Nagpaabot ka nga muka ko siya nimo? Okay. Okay ra? Sir Andre? Okay. Thank you, Sir Andre. What about me, officer? Oh, Ethan. Thank you. We need to go. Bye, Sir Andre. Ethan. Bye. Bye. Huwag ka ba hisabtan sa kainit sa lawas ni Officer Candice Gomez nga migakos nimo, Andre? Sabag ka nagipanulti mo, Ethan. Base sa akong analysis, ang body temperature niya nga natala sa system dihang migakos siya kanimo. O nga rin kanako, miabot sa temperature range nga kung imong i-convert into something, doon na siya gitago nga pagbati nimo. Nga iya lang giantos. Ethan. Sa pag-trace na to sa location sa nimutangan sa suspect, sa pagpangatake, Ethan, may new browser kong gi-install ka nimo remotely. Samtang sakay pa lang kita kagani sa auto. Hisabtan ko kini kaganina, Andre. Gidelete nimo ang search engine nga usual na tong gigamit. Lagi mo ko kaugalingon nga browser locator, Ethan. Nga exclusively kita lamang ang makagamit nini. Kaya aron way si bisan kinsa nga makadetect o makamonitor sa atong mga activities diya sa net. Ug dili kini mga spy or tracer or mga extension na makakompromise sa atong security and files sa imong database. Angay lang, Andre. So, karon, gamit ka ng maong application. Gusto kong ma-view na to ang maong dapit, Ethan. Ug atong ma-zoom ug makita ang kinatibukan nini. Ug kung usaman kini ka building, makita usab nato ang kinatibukang sud nini. Oh, shit! Daan pa ko! May mga installed hardware yun nga na-damage na itong nahitabo ni Bravo ka kaniha o kinahanglan kini ma-repair. Bullshit! Paron sa kato hitabo nga nung naingon kato ni Anto. Oh, unsa karon? Unsa karon? Tanaw na ko sa screen. Unsa kini natala diya sa screen? Unsay buti pasabot din eh. Shit! Shit! Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino, si Andre o si Ethan. Palihog na ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.